Chapter 2. Nahuman pagbuhat ang langit ug ang yuta ug ang tanang butang nga anaa niini. Sa ikapitong adlaw nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat ug gipahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat. Gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw ug gibalaan niya kini kaysa maong adlaw natapos niya ang iyang pagpamuhat ug gipahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat. Ingon niini ang pagbuhat sa kalibutan ug sa tanan nga anaa sa langit. Ang tanaman sa Eden. Sa pagbuhat sa Ginoong Dios sa kalibutan ug sa tanang butang sa kalangitan, wala pay mga tanom nga mitubo ug mga binhi nga miturok sa yuta, kay wala pa man niya kini paulani ug wala pa may tawo nga makauma niini. Apan bisan walay ulan, diha nay tubig nga mitungha gikan sa ilalom sa yuta ug mipatubig niini. Unya mikuha ang Ginoong Dios og yuta ug nagbuhat siya tawo gikan niini. Gihuy pa niya ang buho sa ilong sa tawo sa gininhawa nga naghatag og kinabuhi ug ang tawo nakabaton og kinabuhi. Unya naghimo ang Ginoong Dios og tanaman didto sa Eden, sa silangan ug gibutang niya didto ang tawo nga iyang gibuhat. Gipatubo sa Ginoong Dios ang tanang matang sa mga kahoy nga maanindot ug mamungag mga bunga nga maayong kanon. Sa taliwala sa tanaman diha ang kahoy nga naghatag og kinabuhi ug ang kahoy nga naghatag og kahibalo unsay maayo ug unsay daotan. Gikan sa Eden midagayday ang usa ka suba nga maoy mipatubig sa tanaman ug sa nasaylo na kini sa tanaman ang suba na bahin sa upat. Ang unang suba ginganlag pison ug midagayday kini libot sa kayutaan sa habila. Makaplagan ining dapita ang lunsay bulawan ingon man ang mga bato nga bidilyo ug sardonika nga pula. Ang ngalan sa ikaduhang suba gihon ug midagayday kini libot sa kayutaan sa Kus. Ang ikatulong suba mao ang Tigris nga nagdagayday sa silangan sa Assyria. Ang ikaapat nga suba mao ang Euphrates. Unya gibutang sa Ginoong Dios ang tawo sa tanaman sa Eden aron maoy magatiman ug magbantay niini. Giingnan niya ang tawo. Makahimo ka pagkaon sa mga bunga sa tanang kahoy sa tanaman, gawas sa kahoy nga naghatag sa kahibalo, unsay maayo ug unsay daotan. Kung mukaon ka niini, mianang adlaw mamatay ka gayud. Unya miingon ang Ginoong Dios, dili maayo nga mag-inusara ang tawo, himuan ko siya kauban ug katabang nga angay kaniya. Busag giumol niya gikan sa yuta ang tanang mananapog langgam ug gidala niya sila ngadto sa tawo aron iyang nganlan. Bisag unsa ang ingalan sa tawo sa matag usa kanila, mauna ang ngalan niini. Busag ingalan sa tawo ang tanang kayupan ug mga langgam, ingon man ang ihalas nga mga mananap. Apan wala siya nakitaan nga angay kauban ug katabang. Una gipakatulog sa Ginoong Dios ang tawo ug samtang nahinanok siya, gikuhaan siya sa Ginoong Dios og gusok ug gihulipan niya kining unod. Ang maong gusok gihimo niya nga usa ka babayi ug gidala niya ang babayi ngadto sa lalaki. Ug miingon ang lalaki, ani ara gayud ang sama kanako, bukog gikan sa akong bukog ug unod gikan sa akong unod. Babayi ang ngalan niya kay gikuha man siya gikan sa lalaki. Tungod niini ang lalaki mobiya sa iyang amahan ug inahan ug motipon sa iyang asawa ug mausa sila. Silang duha pulos hubo apan wala sila maulaw.